May gabi sa tanan nato ng mga kapaglaom, makaigsunan o mahigala nga nagsunod sa ato nga programa sa Takna sa Pagtuon. Usa ka malipayon nga gabi alang sa matag usa ka nato nga nakita-kita na sadta dinhi sa ato nga programa sa ato nga Takna sa Pagtuon. Og nasayon mi nga pinaagi nini nga ato nga pagtuon, atong masaluhan ang ato nga leksyon sa tibuok nga semana, daghantang makatunan unya atong madala sa ato nga mga klase sa ato sa Sabbath School, unya pinaagi ni ana mas mahimo pang fruitful kayo ang atong mga discussion sa atong espirituhanon nga pagtubo diha kang Ginoong Hesus. Nining gabi una, kauban sa nato si Pastor Tid Baang, ang ato nga pinangga nga director sa Health Department sa Southwestern Philippine Union Conference. Sa di pitamusugod, atong hangyon si Pastor Tid sa pagambo. Pagambo ta mga kaisunan. Dios nga labing kamahanan nga nakasunod sa kalangitan, inintak na sa kagabiyon, nagadulog kami diya sa imong balaan presensya. Iabot ang higayon o Diyos nga kami makikituon sa mga leksyon nga among gituan o Diyos nga kini magahatod sa among kagalingon. Diha kanimo kung unsa ang imong gihimo alang sa matag usa o Diyos o kami usab, hinaut nga kami pinaagi ni nga leksyon o Diyos magahatod sa suod nga relasyon. Diha kanimo. Panalangin ni ang tanan na mga viewers diha sa YouTube o sa Facebook o sa unsa nga mga media platform nga ang mensahe nga amo pagkasaluhan karon nga gabi mabutang sila una-una kasing kasing sa pagtugyan silang kogalingon diya kanimo. Salamat nga ikaw nagtubag sa among bagampo. Kaya tanan na magisalig gala mong madawat tungkol lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So, ni ano ta sa lesson 8, no? Lesson 8. Kini atong lesson makigsunan, continuation ni siya atong lesson sa niagi. Unsa ganito ang lesson sa niagi? Napadasig pinaagi sa paglaom. So karon kahayag gikan sa sanktuaryo. Sa ato nga lesson atong niagi Pastor Tid, do natoy dako kay nga disappointment, no? Yeah. Tungod kay nagwalay silang Miller o niya ang tibuok Amerika and Europe o sa other parts sa tibuok ng kalibutan, they are really expecting for the coming of Jesus niya itong October 22, 1844. But it turned out nga it was a bittersweet experience sa mga believers. Tungod kay si Jesus wala man may balik, so nindot kayo ang mensahe, tamis kayo paminawon ang mensahe. Muna ang itawag og sweet, pero pait tungod kay there was that great disappointment nga nasipyat sila pagkalkulo. Insakto ang pagkalkulo sa mga katuigan, pero ang event dili mao ang hitabo. Mura ba ka ng ang kadasig yun sa mga katawahan na itong panahon na, Pastor Alvin, mura hilabihan yun ang ilang kadasig na eager for Jesus to come. Mm. Zero, no? Muma na itong hando mga kapaglaom nga mubalik yun si Jesus Christ o naibalota nga ang matag-usa gusto nato nga mubalik si Jesus in our time. No? But sometimes dunay mga siguro mga kapakyasan or sa ato ba nga dili ma nagapakita ang ato leksyon sa miagi nga semana nga dili maayo nga doon na tayong mga kanang time sitting. No? Yes. Like, ma-disappoint yun da. Ma-disappoint da. Like, William Miller, no? Nag-time set siya nga 1844, October 22, 1844, that Jesus will come again. But, sad to say, nga wala dyan ni balik si Jesus Christ, and that was the great disappointment day. Ito mga tawana. Yes. So, atong tanawon mga hinigugma kong mga kigsunan, mga kapaglaw mo ni siya, nga, giklaro naman good sa balaan nga kasulatan sa New Testament, nga ang pagbalik si Ginoo sama sa kawatan nga wala nakibalo. But in the attempt or ni attempt yun ang mga simila Miller ang uban pa nga mga tao sa time sitting. Muna nga gi-remind ta nga dili yun ang time sitting kay wa gyud ta pibala sa Ginoo kano sa ang pitsa siya mobalik, pero gipahinumduman ta nga mangandam gyud ta kanunay kay at any time mobalik siya nga wala lang nato damha ang panahon sa iyang pagbalik. Ako nakita po, Pastor Boy, bang, kanang itong, og natuman bitaw nga nibalik si Jesus Christ niya itong October 22, 1844, mura og ang Biblia mo'y nasayop ba?
Ang ano man, yes, yes. Ang Bible says nga pagbalik ni Jesus Christ, ang tanang mata makakita. Mm. Na og katong panahon na dito ragyud sila nakakita, sila ragyud nakakita, naka-experience nga mubalik si Jesus Christ, then ang Bible mahimong wrong ba? Muna nga maayo gyud kayo ang Ginoo because ang iyang pulong, iyang gipadayag sa balaang kasulatan that when Jesus will come again, every eye shall see him. Yeah. Yeah, gawas pa yun. Kana yung giingon sa Bible nga walay pizza. Walay pizza. Eh, kung naay pizza, so nasayop yun ang Bible kung naay pizza. Now, wrong ang event, pero ang ilang pagkalkulo sa panahon sa 2,300 this prophecy, sakto. It was correct. Mm-hmm. Na nagsugod sa 457 BC hangtod sa 1844, mo na'y nag-comprise makaigsunan og 2,300 days in Bible prophecy. Yeah. The longest prophecy so far in the Bible. Yung ang tanan yun nga event, nangatuman yun, sumala sa Bible prophecy. Nga, 457 BC hangtod paglansang ni Jesus dito sa cross, hangtod dito sa 34 AD, nga ang mensahe gi-offer nga last chance sa mga Hudiyo nga mudawat sa Mesiyas, wa gyud nga dawata, then gikan ato ang taas kayo nga mga katuigan nga din na persecution, then atong makita man kay igsunan nga eventually atong 1798 dito na pukan ang sungay sa sungay dito sa horn atong and that represent makaigsuonan sa civil and political power of the Roman Empire ni atong panahona, and until nihatabo ang 1844 og nakita nato nga kinitanan wala gyud mapakyas, sure gyud kayo kun unsay giingon sa pulong si Ginoo, dili gyud mapakyas. Now unsa man ang event ne ani di ay Pastor Ted, unsa kay event ni tabo aning 1844 nga napakyas man? Mo ni ang atong tunan karon nga yes, gabi. Yes, yes. Kay nagisgot man ni kung unsa ang panghitabo after 1844. Okay. So ang atong leksyon karon nga si Manaha nagisgot may tingod the light from the sanctuary. Kung ato isgutan mga kapaglaom, instead nga mubalik si Jesus Christ, mauday niya siya ang panahon din misulod Jesus Christ in the heavenly sanctuary. Oh, yes, atong basahon ang atong teksto makigsunan sa atong pagtuon si Manaha. Makita nato sa Hebrews chapter 1 or chapter 8 verse 1 and 2. We have such a high priest who is seated at the right hand of the throne of the majesty in the heavens, a minister of the sanctuary and of the true tabernacle which the Lord erected, not man. So, ang ato nga teksto, nagsulti ka na to nga, doon ay usa ka high priest nga misulod dito sa sanctuaryo dito sa langit, naglingkod siya sa trono sa himaya dito sa langit, a minister of the sanctuary of the true tabernacle. So, kanang true tabernacle. Tinuod yun niya tabernakulo nga gisudlan aron nga mo minister sa ato nga mga kasaypanan. Gihimo ni siya sa Ginoo, not man. Sa not ato man. Pa, gihimo ni sa Ginoo, dili gihimo sa tao. So mo ni gitawag nga true tabernacle. Mm. Kay ang atong tabernacle nga gihimo sa una din sa kalibutan, katong dito sa panaw sa mga Israelhanon, that was a tabernacle, pero copy lang to siya dito sa langit. Now, in relation sa ato nga lesson, nga si Jesus karon sa diha nga nahitabo ang 1844 nga disappointment sa tanan nga mga tao, wrong ang pagtanaw nila unsa ang nahitabo, pero there was that very significant kaayo nga nahitabo dito sa langit. Tungod kay si Jesus, misulod siya dito sa usaka balaan kaayo nga buluhaton, nisulod siya dito sa sanctuaryo sa langit, nga siya mo ang nagpatiliwala sa tao o sa Ginoo. So, mo ni siya ang atong leksyon nagkapasabot nga the event after disappointment day in October 22, 1844, shortly after the great disappointment, some of the Millerites came to understand that
ang 2,300 days prophecy didn't deal with the second coming, but with Christ's work in the heavenly sanctuary. Diha nila nasabtan nga, dili di ay ang 1844 is the day nga mubalik si Jesus Christ, apan si Jesus Christ mo minister sa musulod siya dito sa balaang santuaryo to minister sa ato nga mga kasalanan. Yes, this is the fulfillment sa iingon sa Biblia nga ato makita sa Daniel 8:14. Nga kung basahon makiksunan. And he said to me, for 2,300 evening and morning, then the sanctuary shall be destroyed to its rightful state. So after sa 2,300 days makigsunan, ingundri, then shall the sanctuary be restored. Sa uban nga pagkasulta, then shall the sanctuary be cleansed. Unya kay aning panahuna, wala na may sanctuary. Kay 1844, wala nag-exist ang sanctuary. Diba? Kay wala na sa panahon ni Moses, wala na. Wala na halan. Oh, wala na yung mga halan. Wala na. Wala na talan. Kay ang sanctuary nga atong makita nga very functional gyud kayo. Katong naapa si Jesus nga sa dihang gilansang siya sa cross, katong naabli tong tabil, natunga ang tabil dito. So wala na nag-excess. So wala na yung sanctuary nga atong makita diri sa kalibutan nga angay panghinluan. But kini nga sanctuary sa Daniel 8:14 gitan-aw ni sa ato nga mga kaigsuunan human ni atong event sa Great Disappointment nga di ay kining ni ang Daniel 8:14 mao ni ang natuman dili kay second coming ni Jesus. Kung dili si Jesus misulod dito sa heavenly sanctuary nga nagsugod siya sa iyang pagministeryo sa kapasayloan sa tanang mga katawhan. So ako nakita Ambassador Elvin nga during that Great Disappointment day dili tanan siguro nga naka-move on sila nga kanisya dili Danisya mobalik si Jesus Christ, but Jesus will enter into the heavenly sanctuary for another function, no? So kana siya naga ang uban nga katong mga millerites movement nagapadayon gihapon ang ilang pagpangalagad gihapon. Kay sure. Nagpadayon gihapon ang pagpangalagad kay kana bitong atong gi-mention ako nga kanta last time nga kanang nga kana siya nga kanta is focus good kang sa gibuhat ni og pagtuo ni William Miller katong I have fixed my mind on another time, no? Nga bisan tuod og napakya sila but miingon sila nga I have fixed my mind on another time. Meaning to say, bisan tong napakya sila, nakamubon sila that another day will come nga makit ang dagit gihapon nila si Jesus Christ. Yes. So, makiksunan mo ni, kanang atong tanaon, naamagyuda isang tuaryo dito sa langit. Kay naamay isang tuaryo din sa kalibutan nga gihimo. O niya ang sanctuary sa kalibutan na ay high priest nga magsulod sa usa ka tuig alang sa iyang nga buluhaton o sa matagadlaw adlaw nga serbisyo. So naabay yung sanctuary dito sa langit mo niya ang usa ka dako nga pangutana nato mga hinigugma kung makiksunan. Now ito makita din sa Exodus chapter 25 verse 8 and 9. And let them make a sanctuary that I may dwell in their midst. Exactly as I show you concerning the pattern of the tabernacle and of all its furniture, so you will make it. So yes, Pastor. Yeah, nasabtan nila nga after 1844, nila nasabtan nga there are two sanctuaries, no? Mentioned in the Bible, the one Moses built and the great origin in heaven. Nga so, maotong kanang the great origin dito sa langit, moto ang gipakita sa Ginoong ni Moses. Nga gipakita siya, Moses, muna ang sanctuary diri sa langit. O niya, kapihan eh. In the version diha sa kalibutan. Of course, very inferior kayo ang ato nga sanctuary din sa kalibutan, makiksunan. Eh, unsar ko na nga itong sanctuary ko diri, di ba? Kwa naman to siya, kanang mura og mga panapton nga special kayo nga gipalibutan, dayon ay giatupan pong panapton, dayon tanan, mga nindot kayo nga mga panapton, very special kayo. Because the idea is, the presence of God will dwell in the midst of His people. So, muna ang idea nga,
gipahimo si Moses og sanctuary aron ang iyahang makatawhan, aron makigpuyo siya sa iyahang makatawhan. So katong sanctuary nilang gihimo kapito dito sa langit. So sa ito pa, doon ay original. The original is in heaven. The original in heaven. So dili ta makaingon makaigsunan, kaya na mong gawin po yung mga teaching sa mga itawag nato nga mga gikan gani uban sa ato nga church, kaniad to, ng mga panahon, ng mga pila na kadikada ang nagagi, nga nagingon nga, wala na isang tori. Wala isang tori dito sa langit. Pero here, makita nato makaigsunan, din sa Exodus 25:8-9, klaro yun kayo nga naadi ay sanctuary dito sa langit. Nga gikopya ni Moses iyang gihimo, unya, katong iyang gikopya makigsunan, nagpabili dito sa langit, of course, ang sanctuary ni Moses din mga igsoon, nawala na sa taas kayo nga mga katuigan. Okay. And the last functional nga atong nakita nga, ang presence sa Ginoo ni dwell sa makatawan sa Ginoo is the last is that sanctuary or the temple dito sa Jerusalem at the crucifixion of Jesus nga na wala na iyang significant sa diha nga na natunga ang tabon dito sa sanctuary nga nag-separate sa the most holy the holy and the most holy place. So klaro mo gagayo din nga in Exodus chapter 25 verse 40 nag-ingon din and see that you make them after the pattern for them which is being shown you on the mountain. So okay. So ginan si Moses ani, so meaning to say nga Jesus is entered the heavenly sanctuary to minister after 1844. So mauna siya ginatawag nga heavenly sanctuary, the type of heavenly as ngon din refers to the tabernacle built by Moses as a pattern or type of heavenly things, and the second to the true tabernacle in heaven to which the earthly sanctuary pointed. So human sa kamatayon ni Kristo, the typical service lost its important. Katong magumangalad-halad nawala na to siya after Jesus Christ was Jesus Christ died. So ang mga halad nga katong magdala taog baka dipindi sa imong sala kung gamay siguro sa lapatira or sa badiha, nawala na to siya after Jesus Christ died on the cross. So muna ang at the death of Christ, a typical service lost its important. So the two tabernacle in heaven yung din is the sanctuary of the new covenant as the prophecy of Daniel 8:14 na fulfilled ni ini nga era. The sanctuary to which it refers must be the sanctuary to the new covenant. So moni ang importante gyud nga ato masabtan mga kapaglaom nga ato pagatunan. Yes. So nakaron sure na tama kay sunan nga naa gyud sanctuary dito sa langit. Dili na gyud ta makalalis ana kay makita man nato nga diri sa Exodus 25:8-9-40. Then sa Hebrewanon sad kapitulo 8:1 sa bersikulo 6, si Jesus ni perform siya ingon nga high priest dito sa heavenly sanctuary. So naagi sanctuary dili na nato na malalis kay ang pulong sa Ginoo nagsulti gyud makaigsunan. So now atong i-recollect kuno pastor unsay unsa ka significant ang sanctuary sa panahon ni Moses. Unsa man ang gibuhat sa matag adlaw unya ato kunong i-visualize no ang sanctuary gipalibutan siya og koral nga panapton. Dayon naa dayon dito sa sulod ang balay. Unya gibahin to siya katong courtyard no. Dayon ang sunod sa sulod dito na i-building dito gihapon nga balong-balong gihapon. Unya nabahin sa tunga na gitawag og ang una nga area gitawag og holy place, the most holy place. Ang sa most holy place nga tuwa dito ang sulod ang sulod dito ang Ark of the Covenant. Yeah. Unya sulod sa Ark of the Covenant na ang Ten Commandments. Then sa ibabaw sa Ark of the Covenant dunay tabon dito gitawag nato og mercy seat. Yeah. Unya doon na po'y duha ka kirumin dito nga mga bulawan ga atubang. Atubang ga so, at bangay. No, ga at bangay. Unya, diha sa ga at bangay nga mga kirumin,
diha mo pakita ang presensya sa Ginoo ibabaw sa Shekinah. So, sa tabon, katong tabon, no? Nasisit. Dayon ang Shekinah glory dito to mo siga. Dayon, doon naman ito'y division. Doon naman ito'y division. Ang division makiigsunan sa the most holy place o sa holy place, musulod dito ang pari sa primero sa holy place. Unya, everyday, musulod dito. Unya, ang iyang dalon dito, ang mga dugo sa mga baka, sa kanding, sa karniro, sa onsengane, sa lampati, sa tukmo. Dayon, iyatong iwisik dito sa tabil. Tabil sa tabil place. Sa the most holy place o sa holy place. So, itong nag-ulang makigsunan. Naapo dito ang shewbread. Tuapo dito sa pirmirong place kanang the most holy place. Oh. O naapo dito katong dako kayo nga planggana nga hugasan. So muna ang nasa sulod dito. Sa dili papud mo sulod dito ang pare nga mupisik-pisik. Katong mga hayop gipatay to dito sa courtyard sa dito sa sanctuary. Unya ang dugo niya to mo'to'y dalon niya dito sa isulod. Oh, so muna mga kaigsunan. So every day buntag og hapon ang pari nga na-assign ni ato taga-adlaw pag naitaw nga nakasala siya unya mo'to siya dito dalon niya iyahang halad aron mapasaylo siya ang mga sala unya sa diha nga maghimo silang seremony ang pari ikaw nga nakasala ipatong nimo ang imuhang kamot ibabaw sa hayop. O dayon maghimo og seremony ang pari nga patyon tong maong hayop ang imong sala dito gipatong mubalhin dito sa hayop. E kung nauna ko Pastor Elvin bang kung kato siyang seremonyas nagpadayon pa hantod karon murag mahuddan si Rumanan pa. Eh, every now and then, magkasala magidang tao. No. Dala ka nun na. Nanguna-una po ko nga, huwag din lang mahurot, pero kaya bitong ang mapasaylo nga sala nga sa mga tao, katurag yung na ay mga mananap nga madala dito sa santuario. Kaya momento nga seremonyas, every time nga magkasala-sala, no. Madala sila og mananap dito sa santuario, then pag-abot dito, ihawon ang maong mananap, unya ang dugo, ipisik na to sa mga dingding sa holy place o most holy place, then ipatong ang kamot, then ang imong sala, matransfer nga to sa mananap. Symbolically. No? Symbolically, symbolically. But mo nang nahunong when Jesus namatay dito sa Kalbaryo sa cross. Yes. Very significant makaigsunan kay kanang tanan nga gihimo sa sanctuary is refer to Jesus. Yeah. Nga katong gipatay nga mga kariro, gipatay nga mga baka, gipatay nga kuan, that symbolic nga si Jesus mo abot siya unya si Jesus mo'y katapusan nga halad nga dalon dito mo'y sa sanctuary. Mga sala. Mudala sa sana kay itawag man si Jesus na tug sin bearer unya sa diha nga ang atong sala ikumpesal ibabaw ni Jesus, si Jesus mo'y sin bearer siya mo'y nagdala sa itong mga sala, gilansang dito sa cross. Muna nga, paglansang dito sa cross, there was that total darkness dito sa Jerusalem niyatong panahuna. Then, there was that earthquake. Then, nagisi ang maong tabil because Jesus is the last sin offering nga mo'y mupasaan sa tanang mga kasalanan. So, imong makita karon nga ang services dito sa sanctuary is a type of Jesus. Siya mo itawag na itong type. Niya ang anti-type, muna ang original mo ito si Jesus. So, ato na nga makita mga hinigugma ko nga makaigsunan mo una ang netabo. Now, si Jesus, misulod siya atong 1844 dito sa sanctuary. Aron siya na ang ato nga mahimo nga high priest. Unya, nindot kayo ang iyang pangsyon, duha ang iyang pangsyon. Siya po, gadala siyang kaugalingon nga dungo nga giula dito sa Kalbaryo sa cross, nga maoy iyang gihala dito sa heavenly sanctuary, dito sa the most holy place makigsunan. Kaya aron siguro giyod nga mapasaylo ang mga tao sa mga sala nato ngadto sa Ginoo. So siya baligyod na himo natong abogado sa ato nga mga sala. Siya nahimong advocate. Yeah, nahimo siyang abogado, nahimo siya natong high priest.
nga mo oi sa to pa sure yung kaita kay ano man siya mo inadala kunya you know he is one with God because God the Father, God the Son and the Holy Spirit they are one so mo na nga to nga panglantaw makigsunan so kun siya mo yatong sinbirer niya siya mo mudala dito sa trono dito sa amahan in the most holy place wa gyoy imposible wala gyoy gamay nga pagdoubt nga dawaton ang iyang sakripisyo alang sa ato nga kaluwasan. May tanaw ninyo sa na may gitawag din sa ato nga lesson din sa atong lesson na gitawag nga kanang ang labing baraan nga sini sa lunes nato nga topic the most holy place. Unya ang kining most holy place once a year ani masorted masudlan. Once a year. It was during the Yom Kippur, the day of judgment. So ang mahitabo sa day of judgment ta Yom Kippur makaigsunan, ang mahitabo nini ang tanan nga sala sa mga tao sa tibuok tuig. Usaho na siya. Unya ang high priest mooy modala musulod dito sa the most holy place. Unya abilin niyo mga kaigsunan, pertini siya ka kanang thrilling kaayo very sacred pud kaayo nga buluhaton kay kinahanglan nga musulod ka dito sa the most holy place. Kung ikaw mo'y high priest nga mo'y mudala or kung ikaw sa kapari mo'y matahasan sa pagsulod ni ining maong balaan kay nga serbisyo, ikaw mismo maghimo kag una paghalad sa imong mga sala. Mm-hmm. Kay kung musulod ka ni ini nga wala ka makapasaylo sa imong mga sala, siguro gyud nga di ka makagawas gikan sa the most holy place mamatay. Muna nga ang pari dito nga musulod o ang high priest musulod dito, ang ilang sinina may magtingan sa ubos. Nga magsirbisyo sila dito, magsuri-suri sila dito, magpisik sila dito, makigsunan sa dugo. Imong tanaon nga maglihok-lihok pa itong ilahang sid-sid silang sinina nga magtiling-tiling. Kung di na gani mo bagting, naamang po'y pisik nga gihikot sa lawa sa kwan, high priest, or sa tiil baka. Unya sa diya nga gihikot na, og di na gani mo tiling-tiling na gani, ilan ang guyuron kay basi patay na makaigsunan. Because that is the most holy place. So, ingon ana ka sagrado kayo. Unya sa panahon Pastor Ted, sa Day of Judgment, everybody must make a sacrifice. Kay kung dili sila mag-make og sacrifice nini, mag-andam silang kogalingon, they will be cast out by the society, or they will be stoned to death kaya wala sila nangandam nangayog pa sa ilo silahang kasalanan in the Day of Atonement. Okay, kung ato lang taon din sa atong leksyon sa Monday, the sanctuary in the wilderness was scale, model, or pattern of the heavenly sanctuary. So the services in the heavenly sanctuary foreshadow God's divine plan of salvation. So every sacrifice nga atong i-offer represented Jesus' sacrifice on the cross of Calvary. Kung ato basahon ang John chapter 1 verse 29, nagaingon din eh, the next day he saw Jesus coming toward him and said, "Behold the Lamb of God who takes away the sin of the world." So si Jesus ragyod ang makawala sa ato, who takes away the sin of the world. Sa unsa nga paagi? Through the sacrifice of Christ, mahimo tang free from the condemnation of sin. So ang atong madawat mga igsoon, mga kapaglaom, after abugaduhan kita ni Jesus Christ is the forgiveness of our sins. So ang atong mga guilt is gone, ang atong mga sala mawala, and as we accept Jesus' sacrifice on our behalf and confess our sins. So importante kayo, Pastor Elvin, na kung makasala ta sa karon nga panahon, ato ra gid itugyan ang atong gugalingon ngadto sa Ginoo, because ang katong sacrifices, daily sacrifices, nawala naman to siya, and when Jesus entered dito sa most
sa heavenly sanctuary, mao na ni ang atong himuon, itugyan nato atong kagalingon ang atong mga sala, and Jesus is faithful nga mapasaylo sa ato nga mga sala. Ang ato mga guilt is gone. Sa diha nga ato dawaton si Kristo, ingon nga ato personal nga manuluwas. Kay kun ato basahon ang John 1 John chapter 1 verse 9 mga kapaglaom, nagaingon dinhi, if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So usa ni siya ka nindot kayo nga paglaom bitaw last week, motivated by hope, pero nindot pag ini siya tungod kay bisan kita nakasala nining kalibutan na, but we have Jesus Christ nga maduulan nato, mahimo natong abogado nga kun makasala ta, muduol ta siya, mo confess ta sa ato mga sala, and Jesus promise is he will forgive us og pasayloon ta niya mga kapaglaom. So Jesus is not only the Lamb who died for us, but also the priest who lives for us. Muna inindot kayo nga mensahe nga dili lang siya na pagkamatay nato, apan siya pagyud ang atong manalaban. Karong mga panahon na, Pastor Elvin, no? Siya pa atong manalaban. Yes. So atong makita din hi mga kapaglaom, mga kaigsunan nga atong makita din nga si Jesus, siya mo'y nahimo nato nga high priest, pero actually siya po mo'y nahimo nato nga sacrificial lamb nga dito sa Kalbaryo sa cross. Unya, pinaagi siya ang pagsakripisyo, nakabaton ng kaluwasan, basta mutuo ka ni Jesus, dawaton ni mo siya nga Savior sa imong kinabuhi o Lord sa imong kinabuhi, makabaton ka sa kaluwasan. Ingon na, so, okay, pag imong pagdawat niya, nakabit na dayon ka sa iyahang salvation nga gihatag sa tanan nga mga tao pinaagi sa atong pagtuo kaniya. Now, dun ay importante kaayo nga servisyo sa panahon sa Day of Atonement. Yeah. Ang Day of Atonement, dun ay duha ka, usa ka karniro nga gihalad, that represent the Lamb of God, that is Jesus, og naapoy gitawag dito ka ng scapegoat. Katong gitawag ng asasil. So, ang scapegoat makigsunan, while gihalad ang atong ang atong mga sala gidala ni Jesus dito sa the most holy place, dito sa karaan nga sanctuary dito sa Israel. Doon ay gitawag scapegoat, nga kanang scapegoat dito ibutang ang sala sa tanan ng mga tao na transfer dito, and that represents Satan. Unya buhi ana siya makigsunan muna nga tagwon sa kamingawan na siya, pero ang sala tuan na niya gipatong sa iya dito, and that represent Satan. Well, ang Lamb of God nga kaniro nga gihalad nga represent ni Jesus makigsunan, giula ang atong sala alang pod sa tanan nato nga alang sa atong nga kaluwasan. So muna nga atong tanaon, wala gyud tay lain nga paagi nga makabaton og kaluwasan diha ra gyud ni Jesus, kay siya mangud ang nagula siya ang dugo. Aminin yung makiksunan, makapangutan ako, nga lang mangyod nga si Jesus mangyod. Nga, pwede lang siguro itong mga karniro. Pero mga kiksunan, ang karniro, ang mga hayop, hayop gina sila. Ang dili yun sila makabaton o kabalaan o pagkamatarong, tungod kay mga hayop raman to sila. But, brethren, si Jesus, usaka tao, sama na to, nga ni-incarnate siya from being God to become a human being. Unya, he is the only kanang sinless person nga natawo dinhi sa kalibutan. Unya, tungod niya, ang sala nga nasupak ni Adan ug ni Eva nga mao ang kasuguan sa Ginoo, which is holy, ang makabugti ra gyud makigsunan ug makalukat ra gyud sa tao gikan sa sala, is only Jesus. O gikinahanglan nga ihatag na iyang kinabuhi aron nga si Satanas makigsunan, muhunong na siya sa pag claim o sa pag-akusar sa Ginoo nga ngano man nga giluwas na mga tawhana nga ang imong inyong gioper mga baka raman, mga hayop raman, dili man ang kasuguan sa Ginoo na apis or na bayaran sungod sa kanang usa ka
balaan usab nga pagbayad sa sala nga nahimo sa tao. Muna nga si Jesus nahimo nga sakripisyo, pero salamat kay atong Ginoo iyan ang gihimo para lang yun nga ma-redeem ta, ma-reconcile ta ngadto sa Amahan. Gusto lang po nato ipasantob sa atong mga kapaglao, mga kaigsunan nga nagatanaw karon nga gabi, nga ang pagpakamatay ni Jesus Christ dito sa Kalbaryo sa Cross is not a coincidence. Yes. It's a well-planned, mga kaigsunan, because ang tao nakasala o walay lain, mga nigugma ko magkaisunan, nga nga itong mga sala, mapasaylo, pinaagi lamang kang Jesus Christ nga nagpalansang dito sa Kalbaryo sa Cross. So ang atong leksyon na gingon, Jesus ministry in heaven's sanctuary is for us. Para gyud sa tua, mga kaisunan. Kung ato basahon ang 2 Corinthians chapter 2, verse 21, for our sake, He made Him to be sin who knew no sin. Wala siya sala, no? So that in Him, we might become the righteousness of God. So, nahimo siya nga sinbirer. Oh, sinbirer. So, siya mo'y nahimong makasasala para sa tua. Unya, kita po, nahimong matarong tungod siya. Nahawasan sa atong mga sala. So, sa ito pa, ikaw pa sulti nakasala, ako nakasala. So, pag salig na ito sa Ginoong Hesus, si confess na ito atong sala sa iha, miduol ta sa iha, ang netabo, iya tanggi pasaylo. Yeah. Unya iya tanggi sul uban si iyang a cloth of righteousness nga kita na himong matarong bisan makasasala. So gitawag na ato og imputed righteousness. Imputed, yeah. Yun, as a result of his intercession sa iyang pagpakamatay dito sa Kalbaryo sa Cross, ang ato mga sala sa atong kaugalingon is broken, matod pa sa ato leksyon, and we are no longer under bondage or enslaved to our sinful nature. No? So, muna siya, ni Church, in Christ, we are free. So, we are free. In Christ, we are free. Free from the condemnation and free from the sin's control, mga kaisunan. So, the moment nga mo accepta ni Jesus as our Lord and Savior, iya rin tang suluban siyang cloth of righteousness o nahimo tang matarong tungod siyang pagkamatarong. Yeah. So, iyang gihatag, iyang righteousness, o pasurtid, ma-righteous na ka tungod ako. Pasusulardan, nahimo na kang righteous tungod sa kwa. So, udili na ko sinner. So, ang nitabo, pag maniadto siya sa Amahan, siya may atong intercessor, siya man atong high priest, mayingon siya nga, kini si Pastor Ted, kini si Pastor Slarda, ako na ninggi forgive sila. So, dawaton ta dito sa Amahan, tungod kay gidawat ta ni Ginoong Hesus, inga iyahang mga katawhan. O niya, nahimo tang righteous, tungod siyang pag-righteous, muna makasulod ta dito sa langit. Kaya dito makasulod, pinaagi na to. So, the moment nga mapasaylo ang ato mga sala, mga kaigsunan, mga kapaglaom, we will take hold on Jesus Christ, nga atong pagtuo, ato ihatag yan, nga to kaniya, ang pasalig is, we have the assurance of salvation. Muna ang pasalig, kung mapasaylo ta sa ato mga sala, ato itugyan atong gugalingon nga ito kang Jesus Christ, then ang assurance is, we have that gift of salvation nga iyang ihatag sa iyang mga katawhan. So muna, kanindot nok, nga si Jesus mo ato ang high priest, o tungod kay siya mo atong high priest, siya mo atong manluluwas. So, wala gyutay kabalakan, sigurado ta nga makasulod sa ginarian sa malangit. Makigsunan, nindot kayo gyut pa ang atong lesson, pero naabot na ta sa atong nga panahon. Daghang salamat nga ang atong nga pagtuon, maghatod ni o dugang pang kahibalo sa matag-usa ka na to, nga naagyo di ay tay high priest dito sa langit, who is Jesus Christ our Lord, nga maghatag ka na to kasiguruhan, basta mutuutan niya, sigurado yun ta nga maluwas. Okay, salamat kayo, Pastor Elvin, for having me. Karon nga gabi, o salamat usab sa atong mga kaigsunan nga kanunay nagasunod ni ini nga programa at takna sa pagtuon. O nahinaot ko mga kaigsunan nga ang atong natunan karon nga mga pagtulunan sa atong leksyon karon si Manaha, magahatod ka nato sa atong pagtugian nga ato kang Ginoo Hesus nga uban sa pagtuo nga siya ang makapasaylo sa atong mga sala. Isalig nato ang atong kaugaling nato kaniya o siya maghahatag ka nato sa gasa sa kaluwasan. Yes, atong tapuson makiigsunan pinagi sa pagambo. Ginoo, salamat kayo nga nining gabi una among natunan nasad ang leksyon. O nindot kayo nga dunay de ay mi manglalaban nga tuwa karon dito sa balaan nga sanktuaryo nga mao si Ginoong Hesus nga mao'y naglukat sa among mga sala o pinagi kaniya
makabaton kami siyang pagkamatarong. Ug tungod sa pagkamatarong nga iyang gihatag kanamo, mo kanay amo nga passport nga makasulod sa ginarian sa malangit nga imong itagana alang sa tanang mga katawhan nga mutuog musalig kaniya. Salamat kayo Ginoo nga imuming gitawag gikan sa kagigit ug sa kayag ug pinaagi sa among pagsunod kanimo nga amo ikang higugmaon. Sigurado kami nga maluwas sa imuhang pagbalik. Amen. Salamat nga ang matag-usa kanamo nga anear nagasunod ining programa makabaton og grasya og panalangin gikan kanimo kay amo ning giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.